Unsa may maayong buhaton nato ani ron Buknoy ah. Nindot siguro magkanta-kanta ta. Pero mas okay jud magsayaw-sayaw ta kay panington ta, no? Magana-ana oh. Okay ra kung dance-dance Buknoy. Ikaw dance pod. Ikaw radra doy oy, mutang aura ko. Unya Buknoy. Kumusta naman ang imong pag-eskwela? Okay ra ba dito? Okay raman doy. Unya. Na may assignment o wala? Lain pod, kung maingon kog naa, nga wala man. Maran! Aw, wala di ay? Wala naman pod mauso ang assignment ron, no? Naa may usahay, pero ga kopyahan na rame. Ha? Pwede di na? Ay, ambot lang. Ay, Tod! Kumusta naman ang katong love life karon? Binuang, dinagko naman ang imuha doy. Mayo man ang unhan ka. Kaysa dito ko sa lain makahibalo. Di ba? Pag sure oy, Pag siya bitaw. Nakay uyab no? naaunta kung nisugot, pero bastid man. Gago!